Unsa man si kuya? Kaya na raman si Vice Bahis. Ya! Nang sa day kaya? Kisam ginababot. Wa na kay labot. Si way labot nga balay na ko niya. Ngayon ka sa kuha nga wako'y labot. Bitaw no, pero dili na nimo kailangan may balaan. Ya, dili pwede nga din ako may balaan. Kinsam ginababot. Ayaw ko na nga si Junjun may ginababot ya. Ya, excuse me ya. Dili na tumuha ni si Junjun dire kay bulag na mi. Budak na mo ni Junjun. Pero dili Junjun ang akong ginapabot. Ha? Kinsa di ay? Imo mangod si Jade. Ha? Si Jake mo rin dire? Oh, si Jade ang akong ginapaabot. Pero matay ganina ra ko sige gulat siya wa pagyud. Asa ka to? Laka, uy. Unsa man yung motor? Hindi naman yung andar. Layo pa yung shop diri ba? Pilan, kung ako palang yung itong ipatatanan, scatter na unta. Siyangas akong sagatos, eh. Parang Junjun man, oh. Pre! Uy! Musta naman ka? Grabe, asinsado na kayo ka ba? Ang sensado, pre, dili man gula ko agad. Dili na mo, ha? So, magkapi, problemado, dili ko sa uya, bro. Parang nakaingon mo ka nga, problemado ka. Problema ko kay wala kay kwarta. Kanya magkikita siya sa kuha. Sus, pastilan, pre. Wala'y problema ang kwarta. Ang importante, makikita sa imuha, nung saan naman ka? Na problema ka na ino, kay wala pandit. Kanya mahal pa yung gasolina karon. Ay, asa rin mong motor? Ibalik yan, ha. Pre, sabangin ko, pre. Di ko ka-relate, John. Wako uyab. Di wala yung yaboy. Nakabitsyo biya ako. Wala ko uyab, pero na ko asawa. Pasensya na ka, pre, pero dili ta ka Ma'am, excuse me, ma'am. Basig na nila lang kay tabang, ma'am ba? Pre, pangutan na, pre. Basin kailangan nagtabang ba? Anam na mababay, pakipot sa sugod. Ma'am, imo ning motor diri ha. Marag paminaw na ko, guba ni. Pre, tama, jo ka, pre. Guba yun yung motora, pre. Basta na ganig chika sa daplin sa kalsada niya, na yung motor gi-parking, guba yun na. Tay, no choice ko ani ba? Ma'am, wala sa man dyan, ma'am. Patabang ka, oh. Wala ka na lang dyan, me. Grabe ka, maldita, bud mo mamoy. Tara, pre, parang di na ganang tabangan, pre. Ay, Ay, wait lang niya. Yung tabangin ko, yabi. Nagubag yun akong motor ba? Pre, ikaw na balance yung motor. Ayuha, ha? Ah, yabi. Potos ako. Sige, Good luck, balik raw niya. Ingat, ako'y bahala ni. Matay ni bataan ni ganina nang paabot daw wa pagyud niya abot. Asa ka dun sa angit? Say! Say! Ya! Ganina na ako nagpaabot na siyang mangod ba? Wa pagyud abot. Basi na sa angit na to ba? Basin bitaw ya, basin nagyapitan dito ya. Bitaw no, pero dira sa ka. Kay pangitaon na nako. Iya. Ya, unsa daot ya? Unsa ya? Ah, ma'am! U-box, ma'am! U-box ang daot ani. Ha? Unsa yung box? U-box ang daot ani. Di mabli, oh. Di mabli. Ya, ang problema na ko ya, di mandar akong motor. Ah! Dili mandar imong motor. Kuya, di mandar. Ay! Ay, dili U-box ang daot ani, ma'am. Wireless, ma'am. Wireless ang daot ani. Pag surya ba, nagtarong baya ko. Kasi nga sangit na diriya, bawa ka ito gitripan ka. Time sa argod, kaila mo ko ng baktas, oh. Sabi, mata dyan ni Junjun, oy. Paldo. Padre! Buyet! Nagusa mo, nagusa ka diri. Kita kang Junjun. Oo, kakita, oy, buwang. Pag-uban, madami. Ayaw, tigatik-atik da! Tagaan, tiga sa kaliwo! Tugan lang! Ay, isa kalibo? Oh, tura, Junjun nito. Nagkobal mangod, kitong bagong kan ba, bagong dayo. Mangod, tong gwapa kayo. Gichika-chika. Ulat na! Gichika-chika. Good luck. Sa kalibo na ko, ha. Pandamay dyan ka dun ba? Ulat lang karon. Bahala jo kada pre Jojo 1,000 na mangutog yata di paring. Paring buyet. Paring buyet. Sa man si Junjun yung kauban. Sinabukbukan to si Junjun ba? Tanga jo paring Junjun oy. Dapat mga babay. Armalite. Oh no. Patay si Junjun. Ma'am, kasi lang mamahapit na ni.
Wala naman naon di ay. Unsa kuya? Anak ko ni ma'am ba? Okay na. Sure ya, oy, okay na. Oo, okay na ma'am. Ay naman, test drive na to. Test drive na to. Sige, sige. Ah, sakay naman, sakay. Oo. Diba? Okay na ma'am no? Test drive na to sa highway ma'am ba? Hoy! John! Bantay ka lang! Ay, sa ma'am. Wala pa kilakaw ma'am. Ikaw na sa ma'am. Uy, kuya, asa man ka kuya? Kailangan din mo ma'am. Ikaw na test drive na ma'am. Ma'am, kuya, oy, kabalo mo drive. Pre, saan naman ka? Iya ba to? Hindi na ako masikaw. Yate ka dyan! 1 min down!